Hi guys, mga tunig dagat. Birthday ni Bintoy karon, so nagkuhan si Lilin. Nagkuhan si Lilin nga mga ligo ni. Naglungan ko daan din niya kaya din niya ako nagpakuan. Silang lang raw si Charis ang magdalas kanon. Kaya na mga bata, ang kauban si Bulog ng driver. Pwede mo kuyog si Alan guys. Kami lang. Sorry, me. Full pack guys. Tarong pero Bulog. Kuya na kako, balikan na kako. Apil mo ako. Awit lagi. Awit lagi. Ay liho ka. Ay liho ka. Abot kami lalilin guys. Abot kami sa nabot. Balik pa na sa budok. Kaya dagang pala na yan. Balik na na ni budok. Takot pa na siya sa mga katauhan. Kaduha to siya balik. Hello. At least, anak jud na. Baka na mag-ibisita ni Bintoy. Agoy, akong darling. Agoy, akong darling. Agoy, ang darling. Agoy. Hi. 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 Hi, B. Hi, ba? Hi. Hi, nanay ba? Hi, nanay. Ha? Uwan ikaw dagat? Uwan ikaw? Agoy. Uwan ikaw sa dagat? Ha? Uwan ikaw sa dagat? Ha? Agoy. Kiss nanay di. Kiss nanay di. Kiss nanay langga-langga di. Kiss nanay langga-langga di. Ipaan sila mo ko? Happy birthday, Kintoy! Happy birthday, Kintoy! Happy birthday, Kintoy! How old are you now? 25. Agay, tigos na. Hapit na, nanguban ng ganito. Agoy, kalooy. Akang! Kalooy. Why? Jesus, ang patugbungon kaya palutuon. Ang tunga luto na. I thank you very much. Kaya ko sa dala. Oy, Wa may tabong na nanak. abi daw ko nung humana kaluto na napamandi ay. Hahahay. Hahahay. Uhahay. Haratong birthday boy. Duha na silang mag-birthday. Tilawan din natin yung luto. Siya nagluto lumpia guys. Lami! Hindi pa ibabaw na mo. Ang. Oh. Ato na ni Hukaron guys. Pero makuan na. Makaready na makasayo sa dagat pagpaingon. Kay gabiin na nga pingis. Kaya nga gabin ana. Dataog karon buntag. Di pa kayo layo ang dagat sa buntag. Wala na sila dyan ng ulilan?
Oh. Nag-edit kita kadaan gabi eh. Video na, edit. Eh, wala kayo video gabi ba? Lungag na si Momon sa saging kay para among balunon sa dagat kay karon man ang video ni Mano dito eh. Naligo ang pagli. Naligo na kami sa dagat. Si Bintoy nagbuhog na siya sa baboy. Medong humakbukot na ito. Happy birthday, Bintoy. Kakatorso na ni Bintoy. Unya si Kurkur, nag-anak. Duro na kabuk iyang anak. Na iyang anak ko, birthday ka cute kayo. Mananatog bukan. Ang saging, guys. Ano ba na siya? Yan ay lumpia. Sali na dito sa ni Ate Mimi. Nga wala na ako pagluto. Ato yung lutuon. Kaya ang madala nato sa dagat. Nya di apoy pagklay. Ang tinai ato ng pagklayon. Kaya para may atong madala sa dagat. Nagkuhan na si Ito niya, asal. para sa bahugay ko si budak ito gamay ra ipog ni budak kunya di atay umba ato nang initon kay mo na atong balunon Ay, naku, kunya inso. kini mao ni atong biits katong namista no yatag ning gumiloy Palitan na latoon na ito na ang kinasan. Kinasun. Kinasan ko. Na ito sa dagat, pakipanguha. So ready na ang pansit. Panghabang buhay. Habang tatlo salamat sa biits ato ning isagol sa pansit kay pansit siyempre birthday na ang yun Naray taklo. na ato nang hiwa ato nang karon kay nag Magigumig dagat. Uba na mo bugoy guys. Oh. Uba na mo bugoy. Agoy. Among bugoy. Oh. Dili ka guban? Ay, bili na dili. Bilin ka dili. Duyan dito ka. Ikaw sa amobiyaan. Ba? Ban ka? Maligo mi guys. Kay birthday ni Bintoy. Naramang birthday boy. Oh. Duha ni sila ang mag-birthday. Kainit man. Si Kentoy ang isa. Mag-rekab ra, mag-rekab. Nara sila. Sila nanay na po. Pa. Uba na mong baby maligo? Uba na mong baby? Hindi nakita. Uba, wala nakita si baby di eh. Okay, maglinyo. Wala nakita mong baby di? Nagtutok na dapat dito. Ito tayo kamo gawin ko sayo. Kamo ro si ko nay. Hala. Ayaw kay Kwan, delikado. Dili na. Klabeya, ban ka? Dagat mi, dagat. Daghan mi, daghan. Mo pa mo diyo. Dito ko likod dong ibutang dong oh. Ay mon, ikarga mon. Sa likod dito. Dito ibutang likod mon. Amay. Good. Good. Yan ka si Lord. Ay, kuha na tong kami utay dong. Kainit pa ito dong. Ala. Ala, nagmaoy na. Mapakabot ha. Huwag maoy na ka ha. Habang ang galing na pa. Kami kami balik ni Papa Tung Tung. Yan, muli mo to. Ito na sila lilim guys. Ay, nasa tito. Ito pa ka tito ta. Ito na ni guys. Nasa tito. Si tito amang driver. Ha? Agbit-bit pa mga kasakuan. Sige na mi, saka na mi. Likod.
Wala naman ang tanan niya. Ba, nanay? Hmm? Ba? Ah. Anan sa dagat, guys. Taob. May taob raman mi. Ay kumpiyansa kay taob. Ang kinilaw. Naray, sa rice cooker. Kana. Ay, kana. Amang kinilaw di ay. Aga din ano mapingis kinilaw. Sana ko na oras gidilitan na nimo daan. Oh, nabulang hoy guys. Dilitan mo man. Wala na video dami. Nakakadaghan na video. Atong paborito nga kinilaw guys. Ay lumpia. Daghan ang kinilaw karon, di na mapingis kinilaw. Ay lang. Sa rice cooker gilaw. Ah, nagkamuti ka? Oh, naglungan bang sa dilawin kamuti. Oh. Amay mo gilungan ang kamuti kay. Nabili. Duha ba nakabaldi kamuti? Aman. Aman kay pangao na Manila kung nauna. Mo lagi. Lagi na lagi. Anang kinilaw guys, daghan na. Sagit na kudandan agi. Ikuan sa mga bata. Ate mo lang naging mahulot bang kita. Bata. Mahulot bang kita kung ibutangan na niya. Siya nagutanang ka. Siya nagkilaw na na. Nagpalit ko sa Lucas Ilo Tamba, nagpalit ko sa Silili na. Ilang kilo? Sa sintag. Lami mag- Ikan. O lagi magsaysay lagi daw. Ayos sa yan. Ay, ganda. Ito gapo ka dagko. Kan kay baron ay. Kuha ni kuan plo guys. Iya paning dugangan. Dungay plo ka. Ano ba? Unsa ka? Kinsa ka anak? Nansa di ka? Nansa ka ba? Nansa di ka? Nansa ka? Hindi na ni mo gyatag dayon. Ayot na. May sulod ba? Kuya Tio, ano? May sulod di. Happy birthday. Sige na. Happy birthday. Kanta sama. Happy birthday. Happy birthday ni Bentor ni Abro. Ito na ladila. Uban-uban na mong langga-langga, oh. Nabot tayo kinilaw, ma. Kinelaw, akin ma, kinelaw. Kamagin tungoro mo na. Ay, dudua. Tama na. Manggay, una ako na hindi. Bulanghoy din ma, bulanghoy. Para pa kung kaon sa tanong nga po. Tama na. Gaya ko na na, Loy, de. Bintoy. Kahit bintoy, de.
Dugang ito eh. Are, wala na yan. Thank you, thank you, thank you. Wala. Ikaw pa lagi mag-ilan. Nagkayagaw na sila guys. Asa ba ka kong anak Mimi? Hoy! Mi! Mi! Wala ko nagkan. Mimi! Dali na! Ano, tilangga eh. Pagkakit ko sa imo. Pagkakit ko ka mo nang niniduang. Kando sa dito, Mads? Cha! Dito na! Kayo ba sa ko? Hinahina ka niya. Gawirakan din. Kamuti? Turod to tiyo? Kando sila ginilaw mabe? Ba? Tatagay, tanang saging tade. Ano itong kamuti? Madugangig, bulang huy made. Kanang humok ma. Lola. Tako siya ko sa ilaw ulit. Gina rin. Tama din ka tama din. Gina. Anong lambo ito? Umakot kayo. Alina ba? Dibe? Putangin kamuti mabe, isa lang ma. Malikat. Kanang violet ma. Magwali ko rin dibe. Isa lang. Nasiyo na. Agil ka mo nga tagaan. Kuwasa ng uban, gidasok naman yung nanimutanan ah. Tagaan, naglamuha na din bigay magdiwang ko. Dili na pala mo ako. Okay. Kamuha na nun. Asam taranig ko. Iwas na. Kamu na naman? Nanaw na guys. Yaka-yaka pa guys. Ano kahiwi ng naong mo? Ang sabi ka? Mahumba ko na yan, tagay humba na. Nakunod ko na ng humba. Hindi ka na. Kapilit ko? Yan yung nalugya. Noy! Noy! Mana may grab na ma. Na. Noy, dadin ko lang din. Dadin ko din. Ay, ako lang. Na! Kapungutan ko. Tura baso kay buyo ko ako. Ada yang gloves yang. Ada pag-gloves dia. Wah, mami ka. Ito na tidak na makalakan ka. Ano pa silipin na naman? Ay, lupyo. Mama kadagam sa kibutang na naluto nimi ah.
May ginagabaon. Hindi na tagluan pa ni hapon. Baon na lang. Anoy! Yang tadi kami ada yang Tagay ko naman yung pandit, bebe. Tulibok daw. Daday! Pandit ko na doy. Anoy! Ano? Ati Mayamiya, guys. Naulahi. Ito yung mami yun. Gidala niya yung kuwan kay. Mas mama guys, nagbilangkad na nun sana siya. Agoy, ginawa ko, di na ako katindog. May balik lang ng humba mo. Kali na bebe, ligo tata. Ligo tata. Naglaban tayo. Naglaro guys. Pinangka. Wala. Happy birthday Bintoy. Happy birthday Kintoy. Dos lang ang birthday guys. Ito lang ka Mas dami nga. Bago nga. Tama, duha ka baso. Ayoko na. Yan na. Ayo. Tunok man niya. Hilama oh. Tigumon bagi nato nek ato pagkanon. Dahil kuha nila guys. Wow. Dali bangot ta dito. Dali ra ni Jay. Yes ano. Kajot lang. Di ka klaro leto linti. Kabe ko sa Dili isa. dali kana. Kanilang project sa project ako rin may diplo. Ito lang dako. May di lagi pero kita dali man. Yan guys, dako kay Sawaki guys. Maghulat na lang ni kung kano sila magkawas kay nanawaki sila. Dako kay Hunas guys. Ay pagkaligo kay magkuan. So ato ning kuan nun. Buakon. Tawo na ba ni Nay? Ha? Ikaw na kaon. Okay, ay makayo di magdutlan. Okay. Ako na guys. Buakat tanan. Kanina ni mo. Mem, kanina. Amli ka nagkuan. Gusto mo? Ama ka nag Kagkabagyabon ni ate ni sa yung ating sa ate ba? Betul isa. Ata yan kani ang wala mo nagdagko chili oh. Hi guys, sumanamig kaligo. So manguli na. Ang sila ni mama nag-try ka brada yun. Mga bata uban si Doy tuan na ug silang lang si Charis sila ra duha yang karga ni Doy. So kami sad si Gerald among sakay si Miggy ug si Mimi. Panglaroy ang mga tao. Ato na mi. Ha? partial. Ay, parcel si mother di ay. Ay, parcel ni mother. Dali ako na abli. Kani ako na abli. Unsa man anong nabli naman ay ang parcel? Kani gani ako na abli. Kani man dito ho. Kani
Lipat ko ba mag-able sa akong parcel? Oo. Wala na. Wala na. Sulod na lang. Habidi na lang na. Ay, sudah sa umbag noon de. Ina lang si Jinjing na abli na sa'yo. Kaya wala nagilad din. Okay, sud lang. Sud as bag. Tanto na kung gaabre ra nga. Sa kwan ba? Ablihan ang iya. Pero wala man hilapit. Ikira. No probs. Atso na mi guys. Simo sa din. Kabalo. Huwag ka itong hasang guys. Muratag na hubog. Namigyo. Ng lagom. Sa'yo pa kami ng humulog dagat mo ng kuha na mong naong. Kayo. Kanbugay pa na to. Sige na, sige na. Inom na po tubig. Lapas ka na yung dagat ni. Pagpasmi ka na yung truck, langan-langan noon. Layo pa magudto? Kalayo pa to? Ganin ninyo bata. Biyan mo. Di pa sa to siya masapon? Amang kauban din ha. Ito na, una ni mama, gitry ka. Basa ka, Migi? Dili. Na, may lagmaigot pa. Isa pa. Ganina, puno. Karon puno lang yapon. Sige, Mig. Ay, si Gerald. Kaya pila iba. Nagtugay pa na ng ligo. Parante. Maragi. Maragi. Migi, gunit. Dari gunit ako. Ganina. Dili ni mo ang sakay karon. Kaya isa. Data di pa kanaog. Ay pa si Gerald di may tangki. Ay pa si Migi may tangki dog. Ano na? Ikaw dito dahil. Go! Si Bugi! Gunit di! Sila guys. Kaya ako kapit kaya ilis ko. Ator ko niya ito lang motor. Nag-ulan din dito. Okay, basta ang yuka. Manamig pangaligo. Quran gid guys, Quran. Tughan gid ang mga kuan. Ang hapdos akong naong. Daghang kayong salamat sa inyong tanan, sa inyong pagsuporta sa among tanan. Daghan kayong salamat. Shout out sa inyong tanan guys. Hanggang dito lang video ko guys.
Ako magpaalam na. Bye-bye. Love you all. God bless you all.